God truly loves us no matter what we've done. Kinsay nakapatay na diri Wala pa? Ok. Unsa ba ang unsa ba na? Basihan sa sala nga mahimo sa tao para dili sa pasahiluon? Unsa ang pinakataas nga basihan? Kapatay ka, kahimo kag heinous crime para dili ka pasahiluon. Sa atong gobyerno, bisag unsa pa kataas o kabugat ang imong krimen nga nahimo, taghaan gyapon kag abogado. Ano man? Tungod sa human right. Naagapon kay katungod. Kabalita mo atong ipatay niya itong 7 ka baker. Nasa tayo abogado. Nasa human right. Bisa pag niangkon siya nga itong gipatay. Pero husayon gyapon sa husgado. Kay ang husgado ang mo decision kung siya guilty o dili. The same po na sa Ginoo. Gihigog mata sa Ginoo. Bisag unsa pa imong nahimo. Bisag pag muingon ka nga, dili na ko angay pa sa ilon, kay hilabihan na ako kadautan. Isa kalibong nga akong gipatay. Bisan si Hitler. Gihigugma to sa Ginoo. Si Hitler, usa ka leader nga gikahadlukan sa mga Hudyo. Maway daw sa panahon ni Hitler, daghan ng mga Hudyo nagasaag-saag sa tibuok kalibutan. O isa na ang Pilipinas adtong ni-adapt sa ilaha. Di ba si Hitler, usa ka German? Gilutos ni Hitler ang tanan ng mga Hudyo. Gisunog niya pabaliktad. Kung wala ko basayop, estimated nga napatay sa panahon sa rehimeng Hitler, may abot o 500,000 Jewish. Bisa pag siyang nagsugo ato, siyang author sa pagpamatay ato mga Hudyo, gihigugma siya sa Ginoo. Ngano man, the moment si Hitler musurrender sa Ginoo, makaambit siya sa grasya sa Ginoo. O pag ginulso siya, o ilhon niya si Jesus Christ, ingon nga yung Ginoo, maluwas siya. Ngano man, wala may basihanan ng gugma sa Ginoo. Bisag unsa pa imong nahimo, bisag unsa kangilad, kasalawayo ng imong nahimo, unsa kadautan ng imong nahimo. Basta mo surrender ka sa Ginoo. Basta kay mangayo kag pasaylo sa Ginoo. Mutuo ka sa Ginoo, ilhon nimo siya as your Lord and Savior sa imong kinabuhi, papason to tanan. Kalimtan pa gito sa Ginoo. Di lang to papason sa Ginoo, kalimtan pa gid na sa Ginoo tanan. Ingol pa gani ang pula sa Ginoo, bisag unsa pa kapula sa imong sala, kaya na siya papution sama sa unsa na? Sama sa Nibo o unsa pa na? Snow, sabi sa English di ay. Kaya niya papution sama sa snow. Ang bisan unsa kapula sa imong sala. Tungod sa grasya sa Ginoo. So muna og gingon, gihigugma ka sa Ginoo. Tinuod na gugma ni. Dili ni siya atik-atik nga gugma. Namingon ang Ginoo gihigugma ta ka unya later on isugba ka niya sa impyerno. Dili inaana ang Ginoo. Basta once na ikaw mo surrender sa Ginoo, mangayog pasaylo, mutuo kaniya, muila kaniya, ingon nga imong Dios, sumanluluwa sa imong kinabuhi, bisag unsa pa kabugat sa imong krimen nga nahimo sa imong kinabuhi, pasayloon o pasayloon ka sa Ginoo. Ug dili lang ka pasayloon sa Ginoo, kalimtan pagid na sa Ginoo ang tanan nimong gihimo. Di na pareha sa imong nakaaway. Nga bisag 30, 50 katoy, bisag dito na sa imong lungon, mahinumduman pa. Dito sa bisag natubangan sa luganan, kini namatay na ginawa, gini ka pangayag pasaylo sa kuha. Naingnon pag yun nga, nakarma na. Gaba-gabaan. Dili inana Ginoo, bisag unsa pa kabugat imong sala, once na tinud-anay ang imong pag-surrender sa Ginoo, pagtuo sa iya, pag-ila kaniya as your Lord and Savior sa imong kinabuhi, papason niya ang tanan. Pasayloon kaniya, pason niya imong sala, kalimtan niya.
Ano ba? Mao man ay simbolo sa gingon, gilubong na ka. Ha? Katong gingon bitaw sa Galatia nga gilansang kauban ni Kristo ug namatay ug nabanhaw ka. Tadiya nga si Kristo ug nabanhaw ug dili na ikaw katong daan nga ikaw ang nabanhaw kundi ang bag-o na. Ingon ang Corinthians 1:17 nga ang daang pagkatao miagi na ug tan-awa ang bag-o miabot na. So wala to, kalimtan to sa Ginoo, papasan sa Ginoo ug hulipan sa Ginoo ug bag-ong ikaw. God loves us unconditionally. Unsa man yung pasabot unconditionally? Sa diha nga ang imong bana o imong asawa, sa diha nga miingon ka sa iya, yes, o sa imong bana, nga nangulitaw sa ima, na ba kay kondisyon na gihatag sa iya? Pagkutanon na nato ni si Kuan, si Desiree. Kung sa'yo kondisyon di mo kay Raymond, kung misugot ka sa iya, wala. Kadungog ko sa una, sugton ang, sa mga drama, madungog na ako. Sugton ta ka, basta magbag-o ka. Biyaan ni mo yung bisyo, undang na kasi mong inom, sa mong sigarilyo, kay sugton ta ka. O, jay, sa kondisyon ni mo, pagsugot ni mo kay Dexter. Kwarta. Mao di, pagtanaw na ako sa imong naong, murag 1,000. Okay. Ha? Usually, naamoy mga kondisyon siguro. Nga, sugton ta ka, basta kay, ha? Magbago ka, mo gini ka sagara, magbago ka, sugton ta ka kay, basta kay, mutrabaho ka. Say, naay kondisyon. Sugton ta ka, basta mugwapo ka. Sugton ta ka, basta kay, nanakay balay. Nakay nindot trabaho na nakay boom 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 boom. Sugton ta ka basta kay nakay motor kay para mag-rides ta. May mga kondisyon sa kay ang atong gugma, pero ang Ginoo walay kondisyon. Ang gugma sa Ginoo. Bisag kinsa, bisan unsa ka pa, gihigugma ka sa Ginoo kay mao na ang porma o mao na ang nature sa iyang gugma. He loves you unconditionally. Wala mo ingon ang Ginoo, nahigugmaon ta ka, basta kay, basta kay musimba ka, higugmaon ta ka, basta kay magbinutan ka, higugmaon ta ka, basta biyanin mo na imong sala. Higugmaon o higugmaon ka sa Ginoo. Bisan pag after ka, makaila ka niya, o ikaw mapakyas ka niya, higugmaon o higugmaon ka niya kay mao na ang nature sa iyang gugma. Mao na ang grasya. Nadili unta ka angay higugmaon pero gihigugma ka sa Ginoo. Kay mao na ang iyahang nature sa iyang gugma. Paul says, God demonstrated His love while we were still sinners. Can you imagine? Gi-demonstrate sa Ginoo ang iyang gugma samtang ikaw makasasala pa, samtang kita makasasala pa. Ha? Ano man? Gidemonstrate ang gugma, gidemonstrate sa Ginoo ang iyang gugma kapin 2,000 years na ang milabay. 2,000 katuig na milabay. Naggilansang si Kristo, namatay, nabanhaw, wala na siya, tuwa na siya sa langit. Pero kadto nga demonstration, padayon di mo tong masinati kung ikaw mo surrender lang sa Ginoo. Kung ikaw mudangop lang sa Ginoo. Grabe ang Ginoo, no? Bisan makasasala pa, yan ang gipakita ang iyang gugma. Bisan dili ta muhunong, bisan wala ta nag-improve, bisan humang ka mga lagad sa Ginoo, badlungon lang gyapon ka. Bisan naa na kay Dios sa imong kinabuhi, alap, grabe gyapon ka badlungon. Pero ang gugma sa Ginoo, wala gayod muhunong. But He loves us. Bisan wala ka mangayog pasaylo, gihigugma ka sa Ginoo. Because His love is a free gift. Powerless and godly sinners are loved anyway. Bisag unsa pa
Bisag powerless ka, ungodly ka, makasasala ka, gihigugma ka sa Ginoo. No matter how guilty you are, unsa pa ka guilty, unsa pa ka bugat ang imong nahimo atubangan sa Ginoo, ang Ginoo padayon mahigugma o maghigugma kanimo. No matter how long we've been guilty, no matter how often we've been guilty, God's attitude stays the same. Dili mabag-o ang Ginoo. Kay wala gyud kausaban ang Ginoo. Dili gyud mabag-o taon ang Ginoo. Bisag at kita mausab ta sa pag-alagad sa Ginoo, mo sanong ta, usahay, mo talikod, usahay, mo disobey, usahay mo obey, inana atong nature sa pag-alagad sa Ginoo, but still He loves us. Gihigugma ta sa Ginoo.